show up. Kana gyud akong pinaka top nga na learn. Kay sa pandemic kanang murag unnoticed no, kanang kitang tanan kay nag-undergo og depression. Dili lang siguro mga mild lang siguro ang uban, pero dako gyud kayog effect ang pandemic sa ato ang life. Kato da yung 2022, 2023, 2024, murag gibati kog mga katapol ato sa akong mga legal nga mga career. Ang lesson ng ani sa show up siguro is luoy kay mong kauban sa trabaho. Luoy kay ang mong kauban sa trabaho kung dili ka mo show up. Oh, sample diri sa office. Ano gyud example? Kana bitaw, supposedly ikaw ang mulihok ana mapasa sa uban nga dili siya skillful tungod kay wala ka ni adto. So bahala pag unsa ka kakapoy, dili na nimo feel mo bangon. Adto lang. Show up lang gihapon kay nanginahanglan sa imuha ang imong kauban sa trabaho. And at the same time, nanginahanglan pod sa imuha ang imong clients sa ako nga part. So, bahala ka, show up this 2026.